si Attorney Ray Cartohano, itong co-anchor sa Dorelex Sedlex. Attorney Ray, mayong hapon. May hapon, Bumboy Bon. Yes, Attorney Ray, kagahapong adlawa, murabaw nagpakita ang duha ka kampo, Marcos ug Duterte og Show of Force, bagong Pilipinas launching og prayer rally dito sa Davao City og daga mga nadunggan na usab nato si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga nagingon, oy, tong una nga mayor ko, naaman ni si Bongbong sa drug watch list. Unsay masulti nimo, attorney? Kini ginatawag karon nga murag showdown sa mga Marcoses og sa mga Dutertes. Well, medyo kuno disappointing sa administration tungod sa ging diha nato nakita nga murag mag-break up jud kaning giningon nga unity team. No, sa mga kaning statements. Yes. Murag di na kaayo maayo ang statement nga ng GUWAS, no, labi na sa mayor sa Davao City. Tapos maskin sa kay kanhing presidente Duterte, ang mga statements murag di na kaayo positive. Yes. No, Bon. So, diyan na ito makita, no? Usa ni siya ka sinyales nga murag ang direksyon yun, ma-break up kaning kaning partnership, no, sa mga Marcoses ug Duterte. Sa usa sa gipamulong ni Mayor Duterte, giingon niya Attorney Ray nga mag-resign kay weak ug tamad ang atong pangulo. Well, the direct attack, no? Yes. Direct attack, tinood ba na o dili, no? Kanang statement, maybe, so wala, no? So, usa na siya ka political attack, no? Sa usa ka local executive, no? Labi na sa usa ka syudad nga dako kayo, no? Davao City, against sa sitting president. So, diha na ito makita, Bumboy Bon, nga more diha sa direction, no? Ang breakup leading sa sunod nga tuig nga election, moragwa jud na sustain, no, kaning gining unity ano to team, no, between sa mga Marcoses o kaning Duterte. No, break up ang kwan din ni Bumboy Bon, no, sana ang mga statements ang kaning solid north o kaning solid south. So gina-expect na to nga naay another configuration pag abot aning midterm elections. Okay, attorney, unsa kahay punot dulo nganong nahitabo man kini karon ang ginatawag nga break up? So di lang ni siya kanang recent, no, kanang bagong development, kanang sa kanang People's Initiative, kanang People's Initiative usa lang murag culmination na siya dulo sa kanang giningon nga break up nila. Nagsugod na dikto pa lang sa kaning budget, no, dikto sa office sa Vice President nga ang nag-propose sa budget sa Vice President, ang Office of the President man. No? Sila nag-propose pagkatapos gi-cut sa Congress. Nga ang Congress, so dominated man sa unity team. So dito pa lang nagsugod na Bumboy Bon, dito sa Vice President, na nag-hilom-hilom lang ba itong Vice President. Tapos in between, no, dagagay mga sinyales nga kaning pag-mugna ning People's Initiative nga pamaagi tungod lagi nga di makuha ang kaning simpatya sa mga senador, tapos kaning ginaingon nga double talk, no, Bumboy Bon, sa atong liderato sa Kongreso, no, murag di sila kanang katuan tungod lagi nga daghan sa statement nga economic provisions lang ang hilabtan, pero sa actual nga implementation maskin diha sa kanang nagadagan nga mga People's Initiative nga way klaro, no, Bumboy Bon, appeal jud ang kanang giningon nga political provisions. Okay. So diha ni create og murag na wadan og pagsalig pud atong mga senador sa intention sa atong mga lideres sa atong kamara. Attorney Ray, naabay feeling ba sa mga Duterte na traidoran sila gumikan ining ICC? Eh, posible kanang giningon nga political ano to, political mga currents. No, ang kaniginingon nga team manggod siya, no, may tag team, di man din siya na yung mga kanya-kanyang interest involved. Tapos ginagamit po ning ICC as leverage sa mga Duterte. Oo. Ginagamit ning murag panghulga sa ilaha nga kung di sila mo kanang behave, no, kung di sila mo to sa linya, no, sa kanang giningon nga nagapadagan sa unity team, pwede nilang pasudlon, no. Kaning baraha sa ICC ginagamit ni sa politika gyapon, no. Okay. So ang mga statements sa Malacañang sa actual nga ground murag lahi, no, Bumboy Bon, tungod kay ang
mga investigators naman sa field, tapos ang paminaw po sa mga Duterte nga murag unsa ni kaning ang giningon nga statement dili supported no sa kaning nga aktual nga nahitabo. So diha no ni create og kaning giningon nga mistrust kaning pa pagsalig no sa mga Duterte sa kaning mga Marcoses. So sayo lang no mga 2 years nang sa Dabong Boybon no nag break up. So maning kamatuuran sa politika na wajay permanente nga mag-amigo na Boybon. Yes, correct. Sa politika. So ang nahalang diyan kaning giningon nga permanent political interest. Pero sa tanaw ni mo, attorney, murag threat jud ang mga Duterte sa posibleng paghibalik or posibleng pagdagan kang Vice President Sara Duterte sa taas ka posisyon kay ginalabi po nila karon o ginagroom kining si Romualdez. Well, ang lahi mangudang murag daghag mga assumptions mo Boybon tungod kay si Speaker Romualdez mangod kung iagi nimo siguro national election. Di man ni siya kadaog, no? As of now. Correct. Mayingon in the next, ang pag-develop sa iya aso sa ka-leader, magkasun siya bumbuy kay ang position nga presidente sa ka presidential form government, kaning grabe imong popularity. Yes. No? So nakita sa siguro mga operator sa kampo ni Speaker Romualdez nga ang ilang pamaagi, kaning pag-shift sa parliamentary system. May mong taning logic sa parliamentary system bumbuy-bon, except lang na klaro ko ayo ang kaning giningon nga personal interest. No, diha na weaken ang argumento no sa parliamentary form government tungod sa king ang mga kuan ang mga proponents klaro nga ilan ang ginaduso tungod sa king diha na makita ang ilang future no political future labi na kung nag-ambisyon nga mahimong presidente o diba leader sa atong nasod. Okay, so sa pagkakaroon attorney kay tungod sa naitabuan ning Davao prayer rally kay di na magyuna nagsugod attorney no sa kining gitawag nga pagpirma ning People's Initiative kay daghan lagi daw ang wala gyud makahibalo kung unsang ilahang gipirmahan attorney gani din sa dakbayan sa Nolo Santos 48,000 no ka mga pirma ang nasumite na sa COMELEC nga wa ta ka balo na day murag wa man ta ka wa man ta na appeal ana attorney Cartujano. Yes, no, so sa pamaagi pod, no, questionable ang pamaagi, procedurally, dagang ni question ana, wala ka balo kung unsang particular provision ang baguhon, specific ba siya o di ba broad, no, ang mga provisions. So matong atong na-mention sa una, earlier interview na ito, Bumboybon, nga kung kita mo tanaw, no, kumaagi ni Husgado sa atong Korte Suprema, masupalpal yun yung People's Initiative. No, wala siya kusog na legal basis, no? Procedurally o kaming substantially. Okay, yes. Sige, ingon, attorney, mas daghan matod pa ang magpetisyon ani sa Korte Suprema. So, possibly mabasura yun, attorney? Yes, kung maginig Korte Suprema, no, dako nga chance, no? May natag more than 90%. Okay. Ang chance nga ibasura ni siya, no? Kung labi na kung mungguwas ka mga provisions, daghan na kaayo. No? Mumbay ba? Kung daghang kay provisions, revision na siya, di man available ang People's Initiative. Okay. No, pero kung mayroon sila, usa lang provision nga ilang kuan, ilang gamiton, ang pamaagi po, no, Bumboybon, tapos ang nature mismo sa People's Initiative, dapat katauhan ni siya nga initiative. No, usa ni siya ka marag offshoot sa kaning People Power Revolution, no, ang katauhan ay katungod. Okay. Kaningon nga peaceful means, nga baguhon. No, ang is very important nga provision no sa atong batakang balaod pero as it is karon ang brain mga brain kun ani brains behind sa People's Initiative dili man katawhan no ang nagpadagan ani Bumboybon ang atong mga kongresista. Okay. So dili ni siya People's Initiative dapat ko ani siya Congress no or Congressman's Initiative. No, so di pa lang mismo ang logic daghang kay kaning flow ba no kaning mga sayop sa pag take up aning inisyatiba. So basically dako yung chance no kita mo tanaw more than 90% chance nga kung iagi ni Korte Suprema di ni siya kalusot. Okay. Nga unsa bay kalahian gyud aning amendment o revision attorney kay kaning sumala pa sa People's Initiative dapat amendment lang mahitabo no ang nakabuton na specify amendment dili revision. So for example, may ngunit amendment, no,
mudungag ka, no? Mudungag ka mong buibon, mm-hmm, na simple lang siya. Uh-huh. No? For example, provision sa kanang economic provision, mm-hmm, no? Kalinyada o sa subject matter, no? Ingon kag from 60%, 100%. Mm-hmm. Pero kung mo ingon kag pagbag-o nga revision, uh-huh, mo cross kag mga other provisions sa atong batakang balaod. Mm-hmm. Di lang economic provisions, imong baguhon kaning giningon nga present nga unicameral, bicameral, himo ni mong unicameral, no? Usa na lang atong kongreso, tapos kaning mga pagbutar, no? Sa atong mga mambabalaod, solo na lang siya, mga substantial ni siya, no? Nga mga pagbag-o nga mukros o lahi-lahi nga provision sa atong batakang balaod, nga usa ni siya ka constitutional revision. Okay. Naklaro mismo sa atong batakang balaod, no? Bumbuibon, gidiscuss na sa decision sa atong Korte Suprema nga kung ana nga pamaagi, dili people's initiative. Mm-hmm. Ngunit kay komplikado na kaayo. Mm-hmm. Ang mga provisions nga when I benefit og kanang lalum nga diskusyon bago ni pirma ang katawhan. So ang remedy giingon sa atong atong Korte Suprema nga naibihis sa atong constitution, ang remedy ani duha lang yod, no? Kaning CONAS, no? Constituent Assembly o di ba constitutional, mm-hmm, convention. Dili, okay, siya people's initiative. Okay. Sa tanaw ni mo, unsa isang putana na ni attorney, gadaghan na magyun mga senador, ananay pre-rally nga nahitabo, mas daghan na ang mga gasupak diining people's initiative. So ang chances, medyo bugat na kaayo. Mm-hmm. No, sabi na almost unanimous ang atong mga senador, mm-hmm, umboy-bon, no? So, nag-aupo saan eh, tungod naging basically, ang ilang existence affected pod. Okay. So, mabuwas niya siya, usa niya siya ka election issue. Mm-hmm. No, mahimo siya election issue sa 2025. Umboy-bon, no? Configuration, kinsa itong mga senador nga ni pabor o dili, pati mga miyembro sa atong kongreso, then naputay third branch, no? Sa atong gobyerno nga mo-check ani atong Korte Suprema. No, at the end of the day, ang nabay constitutional basis, mm-hmm, no? Kanyang pagliho. Kaya maski na mayroon kag na political basis, no? Mayroon kinasuportahan ni sa mga lideres sa atong lower house, kung why basis sa balaod mong buibon, ang atong Korte Suprema mayroon, sigurado yun niya siyang dapat inaipadayon. Mm. No? Tungod kay usiklanig panahon, no? O kaning resources sa atong gobyerno. Okay. Unsa po isang putana na ni attorney sa mga Duterte o Marcoses? Nahimo ni siyang showdown, no? Sa issues. Mm-hmm. No, nahimo ni convenient nga showdown nila, no, Bumbuibon. Diha nila napakita ang ilang gi-reveal nila Bumbuibon nga ang atong nagalingkod daw nga presidente dili ana kakusog sa iyang control sa iyang mga kalyado. Mm-hmm. No, nga maski ang iyang kaning pagumangkon iyang first cousin, mm-hmm, ng speaker sa atong lower house di niya makontrol. No, diha ang katang giningon natong dynamics, no, nang guwas na jud ang dynamics, expected po na siya tungod kay usa lang man siya katia kanang giningon nga unity team, no, na mga kanya-kanyang interest ang mga grupo nga ni suporta aning hugpong nila, no, aning duha ka team nga ni daog ang ilang tandem. So far makita na to, no, sugod na ni siya, no, sugod na preparation sa next election. Sigurado ta ang mga kampo sa mga Duterte, di na niya musuporta. Okay. No, sa kampo sa mga Marcoses, ang ni-take, anig, unang kaning aggressive action ang mga Duterte. Mm. No, Bumbuibon, pagkatas kabaluman ta nga ang pinakakusog ng opisyalis ang atong Vice President. Nga karon medyo nag-reserve pa sa iyang opinion. Pagkatapos napay ka na giningon nga presidential sister, no, nga Senator Amy Marcos, nga so far nag-maintain siya iyang ginasuportahan gyapon ng mga Duterte. So definitely happy ni mga opposition, no, Bumbuibon. Kani mga opposition nga kontra sa administration ni President Marcos, happy sa ani nga development tungod kay na weekend, no, ang kaning giningon nga alliance between sa mga Marcoses ug mga Dutertes. Okay. Unsa po'y kabaguhan kining bagong launching nga bagong Pilipinas, Attorney Cartuano? Well, kinahalag imaging, no? Kanang giningon nga mga visionary statements. So, maski kinsang presidente, kinahalag niya i-rally. Mm-hmm. No? So far, ang nahitabo, wala ni suporta. Mm-hmm. No? Ang usa ka major component sa unity team.
So ay mamaning ginabuhat sa maski kinsa nagalingkod sa Malacañang, nahimong ironic lang nga gi-launch ng kanang giningon nga movement ni President Marcos nga iyang major partner ni kuan na ni Calas, no? Ni Calas na sa alliance, so dili maayo nga development, no, sa administration ni President Bongbong Marcos. Okay, daghang salamat sa imong oras, Attorney Ray Cartojano. Anytime, no, Bombay Bon. O kato mga kabomba, itong co-anchor sa Dorlex Shadlex, si Attorney Ray Cartojano. So, gabi.